Tinawa, mauna imong ninong. Dato ikaw, gitrapuhan iyang sakyanan. Kung kay naghatag taga Pasko. Nga, oh, ninong na nimo. Pare! Pare! Kunyara pa ngayon. Please, sama ko, please ba? Kinanag ka mo kumuglis? Please, ya, pre. Please. Please. Ay, kaliya ka sa Diyos, anak. Kalor, di mo live yung nak? Ay, sir, ba na, sir? Yan, mga ito na ta, sir. O tara, Ta, buwang nga sa Coliseum, ta, mamuwang. ka sa bungan, O, sige. Tama na, pita, buwang nga, sir. kumbay. O, sige. Pita na, sir. Padali niya, kay gabihan ta. Ang unal mo kay mula ka lago. Tao na, ha? Ay, itong katabang mo. Kanay mo pagsalad na. Kanay ako kay panhuba ni kay. Yawan ko ako yung baon mo. Mo palit ako. Sakto na. Ay, ba mong mga bata mo? Kapaw mong magputo ta, naglakalakaw sad mo. Oh, tagdaan ba yung parta? Nangulik ko mo. Gitagaan mi digtog umong mga ninog ninang tay. Ubal ni kita kitihi tay. Kaya na lang ni tay. Tinay gamay. Pahumba ni amo tay kay pagsalad na. Magdali mo tayo mga anak. Yung mga tuptas, grand mall, magpa-kudkod pa taning lubi. Tay, tay, malakog tugway kandil tay. Tayaw, ako lang tugway tay. Patoy! Ah, Dali! Iyan man gitigway nimo ang kanding na basing matagak na sagaang maglisod na putag kuha patoy. ako mang gitalong magtugway tay. Gitarong mo toy? Oh, Napila mang. Oh, okay. Oh, mao to toy. ito ba? Oh, very good. Dali padung toy. Tatay, oy, Nakatoy. man ba? Oh, very Hindi ko good. mama niya. Ay, alis ako taya kay mangita ko sa ako mga amigo. Itambok ko daot. Magduwa mi tay. Oh. Kay ganahan na kay ko magduwa tay. Ay, patoy, paminaw, patoy. Kung magduwa mo, ayaw adtog layo ha, kay naabagtanggaan ko yung dapita. Kay kanay mong jumper patoy, palit patas gran mo na na. Hindi ko matulayo tay. Oy, wala lamang ko doon. Sige ha. Lakaw lang ha, ay katawag na kung madawag yung kaday na ayaw tulayo, kay magpaabot ako nung kanus ani mamunga ha. Sige patoy. Tungo tay ha. Kabuutan sa kong anak. Tuod na idako. Ara. Hinay patoy. O tay. Hinay ha. Oh. Oo, mutan na ba ya? Lingi layo. Ato layo patoy. Patoy! O tay. Igbalik. Sige na. Uning bata. Inog doon. Eto nos layo. Patoy yung bata. May patuyo. Left, right, ikasi bata. Left, right, ikasi bata. Left, right, Patoy. naman. Patoy. Tigaan mi sa amo ninong ko kwarta. Mga tumi sa Grand Mall kay magpakudkod sa lubi. Ay ko, barato niyo duwabe. No, ako palit ba, Didi? Agto sa imong ninong. Mga dito. Ako din ninong nimo mga imong kadiri. Lawan. Ito na ninong. Kana na kogos nimo. Pakukos ba ko? Pakukos ba ko? Ambot nimo patoy. Ngutan na sa imong papa kung unsa na. Kana daot. Ano, ambot. Ang magini na mo nga. Oh, una pa. Una
naghilak manis patoy. Patoy! Hilak na yung bata. Sabi problema ni, wa maka ni awais mga bata. Patoy! Tatay. Oh! Maot yung naungan ng anak mo. Hilak. Ano yan? Panon! Hindi ko tikang. Yan! Dahil panon! Panon, patoy! Masad ko ka. Shot ko mabulag. Baro! Ganong nahilak mga patoy? Ako tagay kwarta nila tay. Ganong mga yung pagkakwarta? Alis bang ko. Tagalila. Ingon la. Tagalila ila nina. Aw, unong! Pasko manay na kay ninong. Dato to patoy, dato kay to. Mga to na, dali! Ay, sige, hilak! Bawagtan na mong ilong! Tay. Punta din na ninong tay. Ang kanang ninong patoy, mauna sa gamay, pagikugos ka niya patoy. Karon ni dako ka, pasating Pasko, muadto ta, kay aron mahatagan ka sa imong ninong. Kinaay, sige, hilak! Na patoy? Tala! Nagaan lagi ka ato ta, ninoy ni mo, ninoy! Oh. Tinawa, mauna imong ninong. Dato, gitrapuhan niyang sakyanan. Kung kayo naghatag taga Pasko. Kana. Oh, ninong na nimo. Mauni nagkugos mo. Dato nahatag kwarta. Sultihan ti kapatoy. Basta na truck. Dato na. Dato na. Ay. Dato lagi na ato-antoon ha. O ha, atong duulon, atong pakuratan nagpari man ako. Maawa man ko. Ay, patoy sig mga uwa. Maawa ko. Ay, kabagdag daw ni mga uwa ko man ka. Are! Pre! Ay, pre! Pre! Kumusta? Ang kinugos mo, pre! Ay, ganda mo na sila kanako na kudada. Aw, gihumulagas! Ay, Oh, ah! Pre! dami yung tuyo ka ha? Ni anime pre kay nihilak taon kay Pasko ba yung pre na mangayo lagi ni kuan si Pato. Dato pre. Kinaman ako kinugos dia. Mga ayo gday mo kuan, pinaskuhan. Pre, gaata mo. Dali, wala problema sa kwarta. Kwarta na lang, gaa ka ng kwarta oy. Yan na. Awa Pato. Partahan ni. Ay ko be. Kadako na gusto akong anak ko. Ay ko be. Uy, Dati. Patoy, sorry kay pre ha. Ngani mo sa kita. Dati, Uy, dati. Patoy. Okay na. Nga na ginang bata, nga na ginang bata. Ako ni si Patoy. Nga na ginang bata, mga ayo gina siya. Suta ko na niya. Unya ra pangayo. Bless sa Patoy, bless Bigal, ba? bigal. Kinahanglan ka mo ko mo bless. Bless ya pre, Ah, bless. bless. Ay. O bless. Bless ko dati. Ay, kaya ka sa Diyos, anak. Buta ni, pre. Pre, buta ni. Ay, buta, gina Oh, niya. First honor ni. Ama ba? Oh, na. Bright na pre. Siyempre, hindi bata. Kanang- Iwan din anak yun. Oh, yan na. Mangayo na kuno siya pre. Asa Ay, so publi. kwarta. Oo. Limas kwarta. Tagaloon. Daghan ka ng kwarta. Di ko Lord. Pagka Paabot na nagpaabot na. Tiga alay ka na. Anak, yatag na sa imo ang nanay ni mo ha. Palit tayo to kuan. Noodles pa mo to, ice cream ba. Ikali bahala na. Ha? patoy pangayo. Pinasuhan na nako ni mo na. Pre, nakalimot siya sa salamat pre. Salamat patoy, salamat. Salamat. Ya, Ya, pre, kanang- pre. Imong sakyanan bago gina siya pre. Oh, bago na. Ito sa pre no kay kanang pasakyan ni dain uli pre mo. Oh, okay ra. Hindi mo sakay. Pre, panaka na mo na kay mo ito sa Dran Mall. Oo, Okay. patoy. Pre, Sige ako daw. ra gina itong yang Sige, tiil sige, pre sige. kay. Sige daw pa. Pag-amping daw ha, pag-amping. Okay, Pre, sige. pre, ani mo kinugos pangka pre. Op. Oh, gikugos op. Ana, very good. Puta ni pre. Kamauli mo barong. Lingkod patoy. Lingkod. Down set, Okay. down set. Lingkod na, lingkod na. English ni pre. Down set. Okay. Oh, down set. Don't na, sit, pre. put your head in my shoulder. Yeah, okay, right? Oh, pre, masakay ko. Sakay kay mga to naman ta. Front set o loyo? Backseat. Tara. Sige, sige. Yeah! Okay. Oy, pre, okay na mo na. Okay Ikaw na, pre. okay ka. Gagana Sige, dati. kay mo larga na ta. Kalor, imo ni biyang tak, Ay, sir, ba na, sir? imo naglumot. Oh. Ako nang ikaw na ganihan na, sir. Kairan pag ginapa ako sa downy para mahumot si sir. Lahat lagi ni. Ah, hapit na tas kuan sir, ato ni pabulkit sir ay kay hiyusan sa mga bata gahapon sir. Bulit nila pagulgam. Kira po sir, talalay bulta sir, okay na na oy. Nya mga to na ta sir. O tara, Sa buwangan ta sa Coliseum ta mamuwang. ato ka sa bungan, Oh sige. Asa na pita buwangan sir. ato sa kumbay. Oh sige. Kita na sir. Padali diha kay magabian ta. Ang unal mo kay mula ka lago. Pre,
Muha gining truck pre. Uy, pre! Ako ni, pre! Ay, muha din eh. Ako yung tigbantay, ani! Tuara. Mau na siguro ning balay ni dun, posto. Gid, ay yang sakinan. Ato ko. Napikan ko. Napildi ko subangan. Unsa kay rimit ron sa akong sawa nga napildi ko subangan. Ita ni. Sir. Ay nagpadungar ka tayo. Biro ka na buwangan. Awang naw, murag manok. Pit kay gnaw, plot kay ilog. O na siya, sir. Wala nagkwarta. Sana kay kwarta, tiga ilan dayo na siya. Mahila ka pa rin din na matigaan mo, sir. Muwam siya, muwam. Muwam na siya, magmungawat. Sige, sir. Pawaman lang tawanan siya kay murag mukot kay gnaw, sir. O magsabot, bigtubo lagi. Sige, paglabot ko. Ginagmay na akong tubo kay may ikog pa kay sa'yo, anong kita yung man. Nasimutan na siya, sir. Pila na siya. Kalibo man eh. Katagay ka ka. Kana. Gini, Oh. ginintos. Sabi mo na. Pila may yung man. Hindi mo sir, no? Huwag na itong negosyo. Mo ba? Hindi ko maan po. 5-6 din mo, lending yun. Alinding na eh. Gagaw na sila sir. Paano ako ginagmay ko? Ka ba? Ay, madugay sila. Grabe po Ginagmay mo kay- tubo eh. Ginagmay na tubo na ko. Ano Ang ba? dos, mag-4 niya. Muwam siya, 4. Oo. As 4 midya na lang, tubo. Mo ba? Mahan. Nana, ganyan na magpatanto sir, no? Oo. Dito palabi mo gabaan ta. Patuyan tubo. O gikan na blood bank. Ang pangutanaan na siya sa kanya, human siya. Mo lagi pili ko man. Magaling ko pastiro yan, ngutana na ka. Kaisog na, huwam tawanan. Sir, yara. Umilami po. Ay, tubo ni mo. Ginagmay rin kay. Ay ako mahuwa ma. Ginagmay rin si Kumel mag-sis na. Wag ako yan, pre. Oy, Ismail tubo pero. 5,000? May mong 10,000? Oh, mamaya kung Yung anak gina siya. Yung anak gina siya daw kay Ginagmay babae. rin. Kay Dagko mo nagtubog niya. gabaan ka pala bilang tubo kwarta. Ya, Gaba na. ya, okay ra nimo dun posto. Binuwan akong O di muwang kag mga butalag alas 5 hapon. Asi ko bigyan na imong ilir ng So? tubo. ya, dun posto. Mao gid patakaran niya bay. Mao gid patakaran kay hangyo mi kag kwarta. Mao gid patakaran na niya. Tubo gani. Nagmay ra yung tubo. Kanang imo 5,000 mag 10,000 la siya. Ikaw man. Mga 5 maman mo, 5 bigyan na. Ilis dayon ka. Kung malapas sa pila ka minuto dun posto. Ha? Wa magtubo pod. Ha? Tubo? Kada minuto dahil tubo dahil na siya. Oo. Kamay dahil mo dun posto. Ginagmay tubo na ko kay gabaan ta. Islan man. Kung naglisod ko karon. Tal ako may nanginhalan. Ako na lang eh. Dun posto. Patoy, naghabian kita patoy kay adto man tani ninong tago nimo. Bato tani ng tago. Oh, tani kay siyang Natin na kay gutom na kayo tayo. Ang ako yung kinugos. Kaya klaro na. Nagsigi ka lang og tiktok, usa ayaw gayud pagmugtok. Nagsiga man imong kalimutaw, isa nagbitbit ka